Alang sa mga jobless nga gustong makatrabaho para nininyo mga kapuso, ang Department of Manpower Development Placement sa Dakbayan sa Sugbo adunay giandam nga trabaho. Mismo sa ilang buhatan nga anaa sa ikaduhang andana sa merkado sa Cogon Ramos. Kada adlaw Miyerkules adunay direct hiring sa trabaho. Samtang gikatakdang upahigayon ang DMDP ug mga dagkong job fair karong buwana. Sa Agosto 21 sa Barangay Cogon Ramos, Agosto 26 sa Barangay Mabolo, ug ang Mega Job Fair sa Abiliana karong Agosto 31. Domestic ug overseas jobs ang gitanyag sa DMDP ug mga partner stakeholders. Giawhag na ko tanan ang mga constituents nato diri sa Cebu City nga naatay ipahigayon nga job fair karong umaabot nga August 31 mega job fair kini, so naatay nagailaing nga mga partners global, which is the overseas, national and the local mga atong partners nga establishment.